know that I am God. I am with you for all eternity. I am the one who took you out of miry clay. I redeemed you, I took your sins away. I am God, there is no one like me. I am Lord, I reign in majesty. I am your God, my child. Just believe in me. Be still and know that I am God. I am with you for all eternity. I am the one who took you out of miry clay. I redeemed you, I took your sins away. I am God, there is no one like me. I am Lord, I reign in majesty. I am your God, my child. Just believe in me.
adlaw sa matag usa kanato nga naminaw karon o nga panalanginan kamo sa Dios sa paghatag ninyo panahon alang kaniya. Kay gusto gyud kay ang Ginoo nga matag usa kanato mukaon sa pulong nga magagikan kanunay sa iyang baba. Kay mao ni ang pagkaon nga atong gikinahanglan sa matag adlaw gayud. Kay iyang pulong kinabuhi ug makahatag kanato kinabuhing walay katapusan. Mo shift ko gamay sa atong pagtulunan gikan sa Book of Acts. O I just feel nga kinalanta mo muhatag og panahon sa pag-study about the Holy Spirit. So before ta magpadayon maigsuonan, uban ko sa pag-ampo diha sa Ginoo aron makasabot gayud kita sa mga pulong nga magagikan sa mga baba kay espirituhanon man kini ug dili ni madawat nato sa atong mga tawhanong mga panghunahuna. Amen. So magduko kita o magaampo. Langit ng Amahan, pagkabulahan gayud sa tao nga mudol kanimo, musalig kanimo, mga muyo, muluhod, mahadlukon, dibaw sa tanan mahigugmaon diha kanimo. Bulahan kadto naminaw karon. Nasayod ako na you want all men to come to know you ug makaila sila sa mga anak na sa Jesus nga imong gipadala alang sa pagbayad sa among mga sala. Ginoo, ikaw man na nagiya ni ini nga mo tan-aw mi even a short overview, biblical overview may tungod sa Balang Espiritu. Nagampo ako nga sa among pagtuon ni ini. Di lang kay makailami kaniya, kundi mas masinati na mo, we will experience Him more in our lives as you cause us, ug imo ming tabangan nga mas musalig usab kanimo pinagi kaniya aron siya magapanglihok sa among kinabuhi ug mas makita namo ang imong gahom nga magpanglihok. Dini kanamo, pinagi kanamo, tungod sa Balang Espiritu nga imong gipadala. Ginoong Diyos, bulahan kaayo mi, nining panahon na. Mas bulahan mi, para nako kaysa mga nangaging mga katuigan, even before the prophets, O Lord, and even the time of the prophets. Pigibuhat na nimo ang tanan, di lang sa among kaluwasan, kundi aron kami makalakaw gayud, nga maayo, diretso, mapuno sa imong mga panalangin. So Father God, bless your word, bless our study, anoint my lips, O Lord, let your presence be heard, be seen, let it be you, O God, nga ma-projected, dili ako. Kaya tanang dungog o himaya, imo lamang, and all of this is about you. So Father, bless our time, and whatever Ginoo mo madawat, amon ibalik kanimo sa kaymayan sa imong ngalan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So ngano mang tan-aw ta sa makadiyot mahitungod sa Holy Spirit, because ang Holy Spirit manggod in the study nato dinhi sa Book of Acts, siya gyud ang nagpanglihok. O kay siya man ang nagpanglihok, ang ayan lang makailata kaniya. Aron nga sa ingon, mas masabta na to, ngano nakabuhat og ingon ani, og ingon ana, ang mga apostoles, o ubang pang mga katawhan nga atong mahimamat dinhi sa libro sa Book of Acts. Kay kung sa dihang makailata niya, kinsa siya, ug ang iyang mga gipangmuhat sa early church, I believe nga mas mulambo ang atong pagtuo o mas masaligon ta diha kaniya karon kay siya man ang number 1 nga nagpaglihok nato karon. So kung atong tan-awon ang uban nga mga mga theologians, ang ilang tawag sa Book of Acts di lang kay
buhat sa mga apostoles or Acts of the Apostles, kundi ilang gitawag ni as Acts of the Holy Spirit. Aron mas makasabot ta sa relationship sa tao o sa balaang espiritu. So sa atong pagtuki ni ini, nilaom ko ang atong pagtuo ni Jesus Christ, mulambo, mutuo, mulambo, mutaas, ug labaw sa tanan, mahimutang extraordinary people nga magbuhat og extraordinary things for God. Kay ang balaang espiritu ang magpanglihok dinhi kanato og pinaagi kanato. Kung kita mga katawhan ta nga nagpuyo gayud sumala sa kabubuton sa labang makagahom sa ang mga apostoles, nagpuyo sila sumala sa kabubuton sa Ginoo kay gituo sila sa bugtong anak sa Dios nga mao si Kristo Jesus. So please continue to pray nga sa atong pagtuon makakita gayud ta in every page in the book of Acts kinsa ang Holy Spirit. Ug unta mo inspire siya nato ug motabang siya nato, mas mo rely ta niya ug mas mulambo ug mas ma-assure ta sa atong kaluwasan ug nga labaw sa tanan nining lisod nga panahon nato, mas doon na tayo kaisog, mas doon na tayo kanang confidence diha niya, dili nato, dili sa tao. Kay sa Isaiah chapter 2, kung masayag 22 ningon, stop trusting in man. Ayaw na mugsalig sa tao. Kay lumalabay lang siya. Samara siya sa hangin o nga way bili ang pagsalig sa tao kung dili musalig kita sa Ginoo. So atong sugdan, kinsa ang Holy Spirit? Who is the Holy Spirit? By the way, akong i-acknowledge nga kining akong gipangtuon karon, ako ni gikuha sa Biblical Overview of the Holy Spirit gikan sa ESV. So ang Holy Spirit is fully and completely divine person. Sa to pa, tinuod siya, kompleto siya nga Dios, divine person. Kaya ang personas is tuluman, Father, Son, and the Holy Spirit, but there is only one God. So kanisad siya, doon nasad siya yung mga Diyos nun nga mga kinaiya. So ang Holy Spirit, ni-apply ni siya sa work sa God the Son. Doon na siya distinct sa topa pinalahi nga role diin iyang i-accomplish aron makit-an ang hiniusa nga kabubuton sa amahan ug sa anak nga mao ang kaluwasan sa tao ug diin iyang ipakita nga dunay relationship ang amahan ug anak ug siya usab. Okay? So, mutanaw sa tayo sa kaduha nga bahin ang personality of the Holy Spirit. So, gingon ko, distinct personal being ni siya, nga doon na siya definite characteristic o kinayahan. Dili na siya murag force, no? Nga gikan sa Dios nga murag labi na karon sa mga salida nga daghang mga ana-ana, the power, the force, dili na siya. He is a personal, distinct personal being. Makita mo gaya nato ni sa Matthew 28 verses 19 to 20, mao ang Great Commission. Diin nakita nato ang Holy Spirit is in equal plane. So pa usa siya, di siya mas minus kaysa Dios nga anak o sa Dios nga amahan. Kundi usara sila, parihara sila, equal sila with the Father and the Son isip Dios. O nga ang usa ka personal nga nature nga atong makit-an din mao ang title niya nga Comforter or Helper, or sa uban nga translation Counselor. Gikan ni sa Greek word Parakletos. Now, ang John 14:15 nag-ingon, if you love me, you will obey what I command, and I will ask the Father, and He will give you another Counselor or Comforter to be with you forever. Ang Ginoo mismo ningon nga kung higumawon ko ninyo ug sundon ninyo ang tanan akong mando, muas ko sa amahan ug ihatag niya ang inyong Comforter, inyong Counselor, nga magauban kaninyo kan asa kutob forever. Ug kani siya ang Spirit of Truth. Ang kalibutan dili makadawat kaniya kay wa man sila kakita niya, wa sad sila kailan niya. But nagkailang mo niya kay nagpuyo siya diha kaninyo
ug mag-uban kaninyo hangtod sa kanaangturan. Sa verse 18 ingon sad si Jesus Christ in the book of John chapter 14, di ta mo biyaan nga mga orphans, muanha ko kaninyo. In John 15:26 ato sang makita ang gihapon si Jesus Christ nga niingon nga kung ang counselor o ang comforter mo abot na, din ako na siyang ipadala gikan sa amahan. Ang espiritu sa kamatuoran nga magagikan sa amahan, mo testigo siya mahitungod ka nako. Maigsunan, mo testigo ang Holy Spirit mahitungod ni Jesus Christ. Nga kung imong tanaw sa itong previous nga pag-study, ningon si Peter, kay siya nga nag-speaker sa mga apostles, di mi mutuon ninyo, adili mi mo-obey ninyo. Mo-obey mi sa Dios kaysa kaninyo. Kay kami mismo, mga testigo mi sa mga among nakita, kay witness jud mi kinsa si Jesus Christ. O ang Holy Spirit mo testigo usab mahitungod kaniya. So mao niya itong makita. Ang Holy Spirit was also telling the apostles, nga kaninyo nakita, especially na transform si Jesus Christ ngadto sa bukid. Then nakita nila ang mga tanang milagro gipangbuhat ni Jesus Christ, ang bakol nilakaw, ang bungol makadungog, ang buta makakita, ang isda nga pila lang kabuok gipakaon sa 10,000 or 5,000 men. Then ang Ginoo niglakaw sa dagat, and all other miracles, ug labi na ang mga pulong nga mismo ang mga tawo mingon, diin man na siya nga kinaatman. Anak raman na siya panday. Nganong ang mugawas sa iyang pulong sa iyang baba, mas do na may otoridad kaysa atong mga kaparian. So it's the Holy Spirit that was telling the apostles and even the people that Jesus Christ is God, the Messiah, ang maduluwas nga gipadala sa amahan. Nagawas ni ana, nagsulti din nga daghang mga butang ang Holy Spirit makabuhat sa atong kinabuhi kung ato lang siyang tugutan. Ug ako ning isaysay nga tagsagsaon nato ni siya sa pagtan-aw. Ang balang espiritu mo comfort nato. Ang balang espiritu mo tudlo nato. Ang balang espiritu makigsulti. Kay tao buhi man siya. Ang balang espiritu maghimog desisyon. Ang balang espiritu mag-uusad siya kung kita makasala. Ang balang espiritu mo overrule sa tupa kung imo siyang tugutan, siya ang magbuot sa imong mga buhaton. Ang Holy Spirit mo search, mo susi siya sa kinaladman sa atong kasing-kasing o kinaladman sa mga butang nga naa sa Dios. Nga di ta kasabot gawas kung lamdagan niya ang atong panghunahuna kay nakibaw man siya sa panghunahuna sa Dios. Ang balang espiritu, siya na muhatag og mga gasa. Gasa sa pagtuon, di makasabot ka, gasa sa speaking of tongues, gasa sa paghimong miracles, gasa sa paghigugma, iyan ang tanang mga gasa. Ikaduha, ikalain pa kanahin is, siya ang mo-interpretar, siya ang muhatag og kahulugan, og dadon niya ang atong mga pag-ampo ngadto sa trono sa amahan. Kaya there are times na kita mo ampo ta mo ago na lang ta kay na takibawon sa itong iampo. Siya sa namuhatag natong kasiguraduan sa atong kaluwasan, og siya ang mupamatuod nga si Kristo Jesus mao ang Dios, kay siya man ang muhatag og glory. Witness siya og mo glorify siya ni Kristo Jesus. So, tanaw na to one by one ni mga butanga. Ang mga butanga mabuhat sa balang espiritu, dinhi ka na to. 1. The Spirit comforts. Sumutuki ko aning mga pipila ka mga verses na uban usa lang. Kay daghang similar verses also. So, makita na to sa John chapter 14 verse 26 nga nag-ingon si Jesus Christ. Nga ang comforter, ang muhatag ninyo counsel, ang mutambag ninyo, mao ang balang espiritu nga gipadala sa amahan sa akong ngalan, mutudlo siya ninyo sa tanang butang ug iya mong pahinumduman sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Maigsunan, can we talk, there are many people nga mahadlo kayo sa pag-share sa pulong sa Ginoo.
I once also was like that sa bag-o pa ko. And usa ka bukbutan nga atong makita is kanang kumubasa lang gyud ta sa pulong sa Ginoo, no? Unya sa dihang naay tawo nga kinahanglan atong sultihan kay wa ni siya may kaila sa Ginoo, wa siya kibaw nga dunay libre nga kaluwasan gikan sa Dios. Kibaw mo ang Holy Spirit may makapahinumdom nimo sa mga tanan nga imong nabasa. That's how He works. Kay mag-ingon jud ka nga kinahanglan ka bright ka, kinahanglan ni memorize imong Bible. No. It's your trust and faith in Christ nga makahimo sa balang espiritu nga mulihok siya diha kanimo, makahinumdum ka sa tanan nga imong gibasa. Now, ang Spirit, ang Holy Spirit mutudlo manang gihapon sa chapter 14 verse 26 ningon si Jesus Christ nga kining balang espiritu nga gipadala sa amahan sa akong ngalan mutudlo ninyo sa tanang butang. Mutudlo. Hato pa kung dunay mga magtutudlo din ha, nga daghan na kay matutudlo ron sa YouTube, sa asa daghan kay mo ingon nga teacher sila. Apan sa na to pagkibaw kung ang ilang pagtulunan gikan sa Dios ug dili gikan sa Dios. Mo na again, moingon ko nimo, basahon nimo ang imong Bible aron makahibaw ka kung ang ilang gitudlo na tukma ba, ni coincide ba, sakto ba, wa ba sila gipuno, wa ba sila gikulang dinha sa pulong sa Dios. And most of all, bisa pag ingon pagkabag-o pamangko kanang mao pa man pagsugod nako, you can detect kay ko ang Holy Spirit lagi naa na gyud nimo sa dihang nidawat ka ni Jesus Christ, makabantay ka nga medyo di man jud ni mao yang gitudlo eh. Okay, so He will teach you. And most of all, sa imong pagbasa sa Biblia, makailaka kinsa sa ang Ginoo. I took the challenge gikan sa atong taon, sige share nako pastor to siya. Sige siya share nako. Kibaw kasi sa Bible ako wa pa jud ko nablig Bible. And then I asked the Lord, Lord, kana ko kailan nimo kanang ikaw gyud ba ang mopailan nimo kinsa ka? Kay sakto man kay kasulti niya patanong sa kunya sa Bible, naman ang iyang gisulti sa Bible pero kanang pwede ba ako makasabot sad ko sa Bible kung mubasa ko? And that was the beginning. Nasa diyang pagbasa nako, daghang mga butang nga gipakita sa Ginoo nako. Angay na kong undangon, mga sayop o mga bakak nga akong gituhuan. Amen. So that's where it led me to the right path sa saktong nga pakigrelasyon sa Ginoo. No, ikatulo, ang Holy Spirit musulti. Si Philip ang usa sa mga disciple ni Jesus Christ nga makita nato sa buhat or Book of Acts chapter 8 verse 29. Sa dang gidala siya kalit sa usa ka lugar diin ay chariot nga nagdagan. Ginan siya sa Ginoo. Adto anang chariot og paduol. Imagine ka chariot nagdagan nga ikaw dagan ra ka. Eventually makita nato nga everything nga gibuhat ni Philip gawas nga nikalit lang siya kawagta ning lugar o na transported siya lain nga lugar was the work of the Holy Spirit. But most of all, because Philip was a person nga nituong ang balang espiritu naa kaniya nga tanan niyang pagkabuhaton base sa isulti sa balang espiritu nanha kaniya. Muhimo lang sa gani ko og karon lang bag-o lang. Nagsulti nga diri sa amoa dunay brown out. Okay, so nagunahon na mi nga may dili tingan dito maka-record ani o whatever. Pero wag jud ko nagunahon na nga mag-burn out, magpundo jud tubig no. Kay mo burn out gud niya, magsaligraman mi kay ipampan ang tubig diri para sa amoa. So, lisod sa akong mind, mag-fill up ko sa akong tangke. Nga di mo kay kung magamit sa tangke kaya na may permi ang tubig. Kung ano hamig kong tangke, matum ko sa balay sa akong manghod. So, sayang lang magpundo-pundo ko, niya mabahaw lang ang tubig. It was God speaking to me. Ang ako unta dapat gibuhat is, Ginoo, ngano magkuan ko, ano lisod sa akong nahuna nga magpundo ko sa akong tangke, ngano man Lord? Kay kita magud a lot of times, kani jud atong batasan tawhanon ba na imusod sa atong hunahuna una tay pangutana, atong buhaton kita resay mo tubag. Kita resay mo hatag og rason nga buhaton ba ni nimo, buhaton ba ni nako.
we need to understand the Holy Spirit speaks to us just like the world speaks to us, and Satan and all the demons speaks to us just like ang atong kasing-kasing musulti sad unsay ganahan niya. So daghang tingog nga moabot kinahanglan makibaw ka o mususi ka kang kinsa ning tingog ako sa kalibutan sa Ginoo sa yawa. So mao ni ang atong pagabuhaton, makibaw ka nga gikan sa Ginoo kung ikaw magtamod o mubasa kanunay nga dunay giya sa balaang espiritu aron di ta mga saag. Amen? So, gawas niya na ang Holy Spirit maghimog desisyon. Acts 15 verse 28, ningon din ang Jerusalem Council, kay dihay mga problema, kay mga Hudiyo, mingon nga, dapat ang mga pagano, mga dili Hudiyo, mo practice yun sila circumcision, di sila mo kaubaboy, etc. Daghan kay sila gihatag ng mga di sa mga Gentiles. So, naabot sila nga to sa Jerusalem, kay mga tao man nga gishare ni Pablo nya para nilang ipanulti ni Pablo dili tukma sa mga gisulti sa mga apostoles nga naa sa Jerusalem. So niabot sila ngadto sa Jerusalem ug ang nahimong desisyon sa mga council ngadto sa Jerusalem, nagsulti sila nga it seemed good to the Holy Spirit. So nasinati nila sa ilang pag-pray nga murag na sinati na mo nga ang gusto sa balang espiritu dili na mo dungagan, dili na mo i-apil-apil sa among mga practices, kundi kaning mga butanga lang ang dili na ninyo pagabuhaton. So makita na to nga ilang decision was the decision of the Holy Spirit. Kadaghan bitag mga butang nga atong himuon nga desisyon sa kinabuhi ug sa dihang masayop ka sa imong desisyon, wala na. Hindi ka padayon ni mo anang imong desisyon nga dili mao kay wa ka makigsusi sa balang espiritu, palpak, sakit, problema o mo suffer ta sa consequence for many years. So mao nang ang Holy Spirit ato jung himuon nga siya ang mutabang nato paghimo sa mga desisyon. Ikalima, ang Holy Spirit mag-usad kung kita makasala. Makita nato sa Ephesians chapter 4 verse 30. Nagsulti dinhi og ayaw pasubuan ninyo ang balang espiritu, diin kamo gisiliyuhan para sa adlaw sa inyong mga kaluwasan. Siya ang nagsiliyo. So when God the Father looks down on earth from heaven, pagkakita siya mga sinaw nga agtang, dili tungod ka nagpaupaw ka. Okay? Kundi makita nila ang siliyo sa balang espiritu nga naa dinha. Di makita sa tao human eyes, but God can see that. So sa sabot aning grieve sa English pa, mag-uol. Mag-uol ang Holy Spirit kung magbuhat ang mga butang nga dili angay natong pagabuhaton. Example number 1. Klaro kaayo, open kaayo nga sala. So makita nato dinhi ang mga sala nga pagpangawat. Kibaw ta, di ta kinalan kaila Ginoo para makibaw ta nga sayop yung pagpangawat, mapiso magay mangawat, mamakak, masuko nga way rason at tanang mga bisyo. Mao nang mga butang nga ang balang espiritu kung naa na ka ni Kristo Jesus, magipos na lang na, maghilom na lang na. Og di na siya mulihok sa imong life. Mabitaw na if a person is without the Spirit of God, di ka kakita og kahayag sa iyang kinabuhi. Di ka kakita og something lightness or joy. Kana nga tao, ngit-ngit nga iyang bay, ngit-ngit nga hugaw nga di ka kasabot, wang gumingon nga sigkag panglimpyo 24 hours para nindot ang imong balay o maglimpyo jud ka sige everyday, di make up jud ka etc. para spotting jud ka para limpyo ka tanaw na may daghangin na, but still you feel nga spotting man siya, naka-dress up man siya pero mura may something wrong, because it's the Holy Spirit that causes us to be beautiful from the inside out. Now, lain pa mga butang nga baka pasubo sa balang espiritu, kanang tanang klaseng kasuko. Okay? Kanang mga butang nga nasa atong hunahuna. Ya, kanang atong kasuko,
Kanang ato yung gigam dyan na to, ato yung gipatubo umaayo. Imbis may nguntangan, suko magudali dahil Lord. Ay nga, kagamay pa to yung gihimo sa'yo. Oy, so kanang bang magbantay ta. Nga pirmi na to is pataas sa Ginoo, ipataas sa Ginoo ang tanang mga bati sa atong kinabuhi. Anything negative, kag negative, nothing nga opposite sa fruit of the Holy Spirit. Gugma, joy, kalipay, kindness, goodness. So kaning tanan, kung wa ka ni ana, labi na ka ng joy. Kay unsa may number 1 nga mo take sa joy sa tao? Kibaw mo kung sa niya, sige mag-discuss ana sa among intercessory. Bagulbul, kanang masuya sad ka. Kasi kag-complain, anong inaani man ni, di ba kita, dali kay ta kakita og sayop, nya mo sige ta complain. Ya gawa si mo complain ta, mutandi ta sa uban nga mas luyan ako, oy, mas may pa siya. Instead of thanking God, pasalamat sa Ginoo. Ginoo, lisod man pagpasalamat sa akong circumstansya, but salamat. Kay gingon yun na sa Ginoo, 1 Thessalonians chapter 5:16 to 18, maglipay sa kanunay, magampo sa tanang panahon sa tupamaayog dili nga panahon, pagampo sa kanunay ug labaw sa tanan, magpasalamat kay mauni ang kabubuton. That's the will of God the Father in Christ Jesus for you and me. 3 things: joy, i-retain. Kung naglisod ka nga na kay joy, pray, ug labaw sa tanan, thank God. Mao na ang solusyon, mao na ang antidote sa atong anger, suya, o whatever, jealousy, envy, whatever there is. Katulo, nga possible nga ang Holy Spirit masubo. Kaning mga licentious thoughts and desires, kanang mga hugaw nga mga tinguha o mga panghuna-huna. Kay balang espiritu manggod is pure. Nagpuyo manggod siya sa imong kasing-kasing sa imong kalab. Nya kung kani mapuno ni siya sa mga hugaw nga mga butang, adi siya kagwanta. Maguol gyud siya. Kay kung ato siyang gipasulod sa atong kasing-kasing kanang jealousy, kanang kasuko, kanang maguol dayon, kanang bitawng tao ka nga dali kay ka ma-offended. Di grabe kay atong love sa atong kagulingon ni ana, uy. Kay pirmi na to i-personalize ang tanang buhaton sa tanang mga tao. I-personalize kay nato ang tanan, isulti nila. Ya ato yung kanang padakon jud mayo ang usa ka gamay kay nga butang. Ya labaw sa tanan, di pa gyud ta mo angkon. Of course nasultihan jud ko kay nasayod pansad ko. You know, we love ourselves too much nga sa dihang naana mo na ang daghang mga bati na sa atong kasing-kasing. I call it bakukang. Daghang mga hugaw sa atong kasing-kasing. Labaw sa tanan, number 4, kanilaging di ka mapasalamaton. Pasalamat yun ta sa Ginoo, as I expressed it earlier. Almost anything and everything, mapasalamat ta sa Ginoo. Bisan sa kalisdanan, bisag sa mga problema, bisag mga mauna, yawan ako gibuhat ani, gipasanginlan ko, dunay katuyuan ang Ginoo nato sa tanang problema. Ang ato lang is to learn, Ginoo nga ako magipasanginlan ani, help me. Mabitaw na nga mo advance na ko gamay ningon ang mga apostoles. Kay last week na-discuss man ta nga gipriso sila, nya gipagawa sila, gipatubang sila sa Supreme Court sa mga Hudiyo, unya ginanansad sila, ay na mong sulti may tungod ani Jesus Christ ha. O kanang ingon mo nga ban houses, mga minatay, etc. Suko kay sila. Kung imong basahon pagtiwas, pero ani nato na take up last week, ipanglatigo sila. Gilatigo. Sa pagsulti sa kamatuoran sa mga katawhan, unsa may gibuhat sa mga apostoles. Naglipay sila, nigawas lang malipay yun. Wa sila nigawas nga tian jud mo. Ngiling bawsa na mo tanawa na ninyo wa sila, nalipay sila kay para nila di sila angayan nga mo take part sa suffering ni Jesus Christ. Maigsunan, these are things that we need to understand. Kung makatilaw tagamay kasakit, mas hunahuna ang kasakit nga gibuhat ni Kristo Jesus ngadto sa Kalbaryo 2,000 years ago, aron lang ka malukat, mabawi gikan sa pagkupot sa sala o kamatayon og ni Satanas.
Because He wants you to be free by accepting sa iyang sacrifice at the cross nga dunay paghinusol. Amen? And the Holy Spirit maoy mo tudlo nato niya ng mga butanga. Now, ikalima nga butanga, ang Holy Spirit masubo siya is when mag-grieve siya. Kay atong in-neglect. Nalagi ka nang mo-prompt ang kato ganina ingon ko nga mo-prompt ang Holy Spirit mo nga mag-fill up ka sa imong tangke niya. Wadyo ko ni fill up kay flow lagi ang tubig. Nakalimot ko mag-burn out. Mang ato dahil i-dismiss siya. No, kung dunay prompting, dunay something mo so niya, kibadyo ka nga nung nakahunahuna ko ng tawanan, anong mo share ko ano niya, anong mo tawag ko niya, anong buhato ni nako niya, dapat mangutana ta kanunay sa balaang espiritu. Nya buot sad siya nga, ang atong hunahuna, seryoso. Nya, basig yun sa pagkaseryoso na to, dinhi sa Biblia. Din doon natay kanunay makanunayon nga humok o paubsanon o kanang manampuon o labaw sa tanan kaning penitential kaning bitaw pirmi ka mangay pasaylo sa Ginoo every time makakomit ang mistake. Kay sa dihang mo neglekta ni ini ang atong kalipay maginahinay o kahilis. Ikaw no makita na tong resistance. Kitang mga katawhan labi na katong naingon nga nakaila ta Ginoo, mo resist man ta, magdumili man ta sa Holy Spirit. Ang balang espiritu ganahan siya nga patay ta sa kalibutan. Dili na importante kita, ang importante ang Ginoo. Nalipay ba siya? Pero ang tao magpadayon gyud siya unsay gusto niya. Ang balang espiritu mo tudlo nato nga kaning mga style sa pagsinina di na maayo. Pagkita mo sunod yung tas fashion, oy kay para na to murag baduy kay ta o murag out of fashion kay ta. Kanang mga sininaan, mga inistoryahan, mga party here, mga ningon ng Ginoo ayaw pagsud ana, ayaw kikuyog ani nila, di ta maminaw. Makikonsabo pa hinuon ta. Mao na nga kita ang maluoy in the end. Mugiyas siya. Kay kibaw siya nga kung makikuyog ka ani, kung mabuhat ka ni ana, mahiagom lang ka bati. Ang spirit also overrules human actions. Kibaw ba mo ni ana? Nga kung imo lang yung pasagda ng balang espiritu nga yang buhaton, may matuman dili ato, then safe kay ka. Kay mao ni ang chapter 16 verse 6. Si Pablo iyang kaubanan, ni-travel siya sa region sa Pergia o Galacia. Apan gipugnan sila sa balang espiritu sa pagtudlo sa pulong dito sa probinsya sa Asia. Nadyo ko istorya ninyo ani sa bag-o pa ko nga Kristohanon. Bago pa kong na-join diha ni Brother Mel nga ganahan jud kay ko og evangelism. Okay, so every time ganahan ko mo join sa evangelism, ingnan ko sa Ginoo, di. So to make it a long story short, hila ko may, hindi mo ko papilo ni Ginoo, mamali akong kalipay, ganahan kay ko matanaw, mga kalag, nga na-receive ni mo, naglakaw ni mo, mauni na. Kaya natin siya ilaing plano na ako. Nihila ko may Ginoo, bahala na kagwila ka din ha, pero mas mayo ni akong plano ni mo. So, ako'y nipili nga magpastor. Far from my mind na magbuhat ni ana. Ako'y nipili nga mutabang og mga kabataan nga na-abuse, nga naa sa simbahan og mga kababayan. Saong tanan ako, di mangsad ko kibaw. Gikan masad ko anang life nga na-abuse ko. So ang Ginoo maay mo overrule kung mo allow kita kung atong tugutan siya. Muna nga makita na to sa verse 7, paabot na si Mesiya, gipugnan sila sa pagsulod sa Bitinia. Diba doon ay minani nga na nakay plano niya, ganahan kay, nga hindi man dyan mahitabo ang ako mga gipang plano. Kay wa man ka mangutana sa Ginoo. Ug labaw sa tanan, magpasalamat ta nga gipugnan ta sa Ginoo. Kay kumingaw ng Ginoo, gahit jud ka ko, bahala na jud ka. The moment ang Ginoo mo buhi na gani na, then magiging kahas, wala na dyan, akong plano, maugin ni mauna, but are you sure nga imong plano? Work well dyan na at the end.
Mao gyud na siya sa imong hunahuna. Kay ang Ginoo biya may muhatag og blessing. Ang Ginoo sa na ang muhatag o mukuha ni ana. So makita nato ang verse 7, ang Spirit of God maayo mo susi sa mga ilawom kay nga mga butang sa Ginoo ug siya ang nakibaw sa panghunahuna dinha sa Dios. Manang 1 Corinthians 2:10 ug 11. Ningon, but God has revealed it, gipadayag sa Ginoo diri kanato pinagi sa balang espiritu. Kay siya man ang mususi sa tanang butang, even sa mga lam nga mga butang nga diha sa Ginoo. Kay kinsa may nakahibaw sa mga panghunahuna sa tao, except ang tao, ang espiritu sa tao nga naa niya. In the same way, why makahibaw sa panghunahuna sa Dios gawas sa Espiritu Santo. Kay makamutan ako ni mo, naay tao nga nakibaw sa Ginoo na sa Ginoo ron? Wala. Ang mga tao nga nadinhi akong team na yun, wala. True. Di magay takibaw kay unsa nagsuod sa atong kasing-kasing, makibaw pa jud ta sa Ginoo. Di magay takibaw unsa ginuhuna sa mga tao nga imong gatubang nga gising-isip pero diha saya yung kasing-kasing galagot dahil siya nimo. Di makita kibaw, na mailad manganita hasta sa atong kagalingon. But ang balang espiritu, kibaw siya. Di lang sa mga butang sa Diyos, ug lang, imagine na ni, butang nga naaw panghunaw na sa Ginoo, ipaabot ni mo. Kinsa magud intawon ta nga paabtan ta o ihatag sa balang espiritu ang panghunahuna sa Ginoo ngadto nimo. That's why when God reveal things to us, like mga mo-predict siya mga plano, mga visions ni mayroong Ginoo man yung trabaho nga gusto na ko imong buhaton. Scary kayo, pero at the same time ma-humble down ta kay kinsa man ta nga mubuhat na ng mga butanga nga gipilian ta sa Ginoo. So man nga ang spirit, balang espiritu number 8, siya ang muhatag sa mga lain-laing nga gasa. In chapter 12 sa 1 Corinthians, gisulti din nga siya ang muhatag sa nagkalain gasa sa message of wisdom, message of knowledge, uban pa nga mga gasa, healing, powers, miraculous powers, prophecy, makabantay ka kung mini ba ni nga propetaha o dili, speaking in tongues, pag-interpret sa tongues, ang Ginoo niya ng tanan. Okay? So all this, ang balang espiritu ang mo determine ni ana. Okay? So, number 9, ang Holy Spirit mo interpret sa imong prayers ug siya ang mudala niini ngadto sa trono sa Amahan. In chapter 8 of Romans, verse 26-27, nagsulti dinhi, sa samang pamamaagi ang balang espiritu mutabang sa atong kahuyangon. Kay wa ta kibaw sa nato pag-ampo. Pero ang balang espiritu maoy magpatilwala sa to pa siya mo interpretar sa atong mga agulo groans nga ang atong pulong din ata kibaw sa isulti sa kaguol, sa kasakit. Muhilak na lang ka, may na lang ka, Ginoo, nakasabot yung katana din ako kibaw mo sulti. Di ba? And how many times we have experienced that? We are in so much pain. But God understands every pain, every sorrow, and even every joy. Nga mag-ingon ka say kung nasad ka extreme kay ka puno kay kas kalipay nga mag-ingon ka, thank you Lord, kung ingon pa ko nimo ka 100,000 times, thank you. Maura jud ni akong mahimo kung napay lain nga words o lain akong mabuhat to express sa akong kalipay sa imong gibuhat, I will do it. Pero limited man gud ta in expressing what we feel. And especially when ang Ginoo mo hatag og mga something na to, especially kung dunay breakthrough, dunay mahitabo sa atong kinabuhi nga perti nimong ampo niya sarili bang gitubag sa Ginoo. Like so na that's why it's an amazing kanang anindot kay nga experience to be walking with God. Wa ko experience ana when I was in the world. Wa ko kabatsyag og sama nga kanindot nga relasyon nga way pagpakyas sa iyang gugma nga ihatag every day. Ang iyang pag-atiman, ang iyang pag-amuma,
ang iyang pagtamod, ang iyang paglantaw nimo niya everyday na kasi ang mga mata. Who can give you that? God, through the Holy Spirit. Manang ang Kristohanon nga kinabuhi is something real, joyful. Kanang anindot yun nga, pirmi ka murag, mali pa yun. No, dili ka, yes, may nga nga wadyo ko bati, usay mo ko nga, bati na madres kalibutan, Lord. Because I want to experience more of Him. Nga kibaw ko ang fullness of my joy will be experienced in heaven. Yeah, you see nga wa na lami ning kalibutan na. O na ang Ginoo. Kay siya ang mo search sa atong kasing-kasing. Siya nakibaw sa atong hunahuna ang balang espiritu. Mao na nga siya ang mo dala sa atong pag-ampo ug iyang ihatag atong pag-ampo sumala sa kabubuton sa Amahan. That's amazing. At even in our prayers, manang, why Kristohanon na mingon, di ko kibaw mo ampo. Why Kristohanon nga kinalan, nasay basahon nga iyang tamdan. No, because it's a personal relationship with God. Kung nakay personal relationship sa tao, di man ka magdagbasahon mato kasi mong mama, si mong papa, si mong iso, si mong bana, si mong asawa, o magbasa ka din ako sa kung basahon kay makita namin niya. Because in expression gikan sa kasing-kasing ang personal relationship. Nga diin makita ka nga, ano sa mga karon kapoy ka kasi mong trabaho lagi, ay, kapoy lagi ko, honey dear, o imong anak, ano sa ka mami, sa mga dadigi, kapoy ka, di masaya, anti ka, you know, you can just show who you are. In our frailties, atong pagkahuyaw, sa atong pagkabati, God knows that. He understands that. And verse 10, ang Holy Spirit muhatag nato og kasiguraduan nga kita iya gyud kay adopted ta diha niya. Manang Romans 8:16 nag-ingon, ang Holy Spirit mismo mo testigo dinhi sa atong espiritu nga anak kita sa Dios. So, you know, nga nanadyo ka sa Ginoo, pautan ang Ginoo. Kay mismo ang sulod nimo makig-istorya ngadto ang Ginoo mismo mag-istorya sa mga nahuna, mabati nimo sa imong kasing-kasing nga iya naka sa Dios. So kung nagduda ta sa atong kaluwasan, check again kay basig daghan jud tag mga sala nga gitaguan ug wa na to siya pasudla sa atong kinabuhi. Nara siya nara siya kutob sa sala. Yang pagpadung pa abling nga napakadiyot diha lang sa ka. Nya gipahuwat na to ang Ginoo for a very long time outside sa atong kinabuhi. Nya mag-expect og blessing, mag-expect og tabang. Nya mampo din ta dagan dito sa Ginoo, mayong Ginoo kinsa man ka wa ko kailan nimo. Ilalahon na to ang Ginoo every day through the Holy Spirit. Kay siya ang mo bear witness to ug mo glorify ni Kristo. Siya ang testigo, siya ang witness ug siya ang muhatag og himaya ni Kristo. John 15:26. Ningon si Jesus Christ, inikabot sa counselor nga akong ipadala gikan sa Amahan ang espiritu sa kamatuoran nga nagagikan sa Amahan, yang gibalik-balik. I sent to you from the Father, goes out from the Father. Siya ang mo testigo may tungod kanako. See, mo nang we cannot, di ta pwedeng mingunta nga, tagagi kong Diyos, pila ka Diyos na. There's only one God. Father, Son, Holy Spirit, 3 persons but one God. Period. Please, ay nagdungagig laing din ha. Why, di kay makitaan sa Biblia ang laing ngalan nga gihisgot din ha. And the moment you add another name, nag-commit kag adultery, no, nakingita kag lain nga Ginoo. Adultery is a word nga nangita kag lain nga asawa, nangita kag lain nga bana. The moment ni dawat na ni Jesus Christ, we are married to Him, usa ta niya. And it's the Holy Spirit who testifies kinsa si Jesus Christ. Now karon, magkibaw ta kinsa ang Holy Spirit nga fully and completely divine person, tinuod, puno, kompleto ang iyang pagka-Diyos.
Naa niya ang tanang kinaiya sa Dios sa amahan ug sa anak. Diin ang iyang papel mao gyud ang pagpakita nga ang amahan ug anak nahiusa sa atong kaluwasan. Nahiusa sa atong kaluwasan. Di sila nag-iyahay. Ug siya ang naghimo nini ug siya ang nagpamatuod gani nga si Kristo Jesus mao ang gipadala sa amahan. So mo na nga karon nga nakat-unta nga dili siya force, di siya murag o sa man ang Bisaya ng force. Bisaya ng force. Ha? Murag no force, mura lang siya. Murag force lang siya, murag siya kusog, murag gahong something nga dili siya person nga dunay distinction. So di man siya ingon ana nga siya is a comforter, a helper, a counselor. Nga dunay siya personalidad. Nya daghang mga butang nga iyang mahimo para nato kay Dios man sab siya. So karon nga kibawtan ni anak kana pa lang nga murag padung ta pa og tulo pa ka weekends ni ini nga magtuon sa Holy Spirit una ta mo balik sa Book of Acts. So with these things nga aton hibaw-an karon unsa na may imong panglanto pangunahon sa balang espiritu? Imong gapon siyang tiaw-tiawan, imo siyang binuangan, dili mo siya hangupon, dili mo siya kabyunan nga, kuyugi ko Lord, ha? Ikaw man dayang, pwede rin mo kuyog na ko, para di na kong masayop. Para di na ko mo liko-liko, labaw sa tanan akong unahunag kasing-kasing, insak ko. Kay siya ang nakahibaw, una ta nakibaw nga dunay sala, kibaw na siya. And how is that possible? Ginoo magud siya. Sumana nga, unsa may atong panglantaw niya karon? Musalig pa ta niya. Partial nga po, musudi gapon ta niya, mutudi gapon ta niya. Mutana ko kung wag gyapon tay pagtuog di nato siya maoy palihukon dinhi ka nato ug pinaagi ka nato. Din mangutana ko why? Nganong di nato siya palihukon sa atong kinabuhi? Nganong di nato itugyan ang atong kinabuhi niya? Nga everyday maingon ta, Ginoo, fill me, pun ako sa Espiritu Santo. O kimuang taon nga ang Espiritu Santo, mao mo gahom ka nako, mao mo tudlo ka nako, mo badlong ka nako. Kay para jud nako, ako panguta, akong panghangayo pero sa Ginoo, nagagay ko yung mga desisyon, nga ako nakapananghid, nga sayang nuno na kami nakagpananghid ka, kaya nga anak magyuta, murag mga bata, nga murag love kay ang parents, manhuman magbuhat og iya. Ginoo, masipyat man jud mi, masipyat man jud ko. Di ko ganahan nga, imo na lang kung tawgon imo kong bunalan, tawaga sa ko. Badlonga sa ko, maon na makigsuunan, ang pagbadlong sa matag usa is good. Willing ta magpabadlong, willing tag rebuke from one another. Willing ta nga koreksyonan tag igsuon. O kung magagikan sa imong pastor, the more nga malipay ka, kay kung dili mo bati imong pastor, luwi kay ka. Pumasag lagi, di masagog ta makigrelasyon, gayud. Kinahanglan makigrelasyon ta sa mata kusa. Pero di sa na mahimong possible ang relationship with one another kung wa gyud tay tinuod nga relasyon ngadto sa Dios. So mao na nga mo close ko with this question. Kaya ang atong kahibalo may tungod kaniya nagtawag og response. Mo response gyud ta. Mura ba ang Ginoo ningon nga, okay lang ako sa Holy Spirit sa may mong kuan karon buhaton. Sa to pa kinahanglan dunay change ang atong kasing-kasing. Kay nas nakaila naman ta niya gamay karon. Kay anything nga dili klaro makahimo nato nga muratag mga tawo nga pirmi galabad og yang murag isa ka kanang labad kay kung di ko kaklaro kinsa ka. Bisag way sakit iyang mata, way problema iyang mata. Mao na kay tungod kay pirmi murag libog ta o kanang hanap ang atong pag-ila o pagtan-aw o pagsimba sa buhay nga Dios, ang atong response sa kinabuhi o ngadto sa Ginoo bisan mao. But the moment malamdagan ta ang atong desisyon o atong pagabuhaton sa matag adlaw labi na sa atong pagkinabuhi gayud,
ato jud nang tan-awon nga nakahatag ba nig dungog ug himaya sa Dios? Nakahatag ba ni nga nahimo ba kung nindot nga testigo sa kaayo sa Dios? O umutan-aw ba sila sa akong kinabuhi nga sila nga yung siya nga nani ang Ginoo pero maong gihapon, mangutang, maglibak, masuya, masuko, mauni, mauna na nay Ginoo. Maor magyapon na siya sa una. Dapat din na sila kakita sa atong daang kinaiya. Dapat dili na. Kundi makita nila ang kanindot sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nakita mismo bisan sa mga problema, nagka-smile, nagkapasalamat sa buhi nga Dios. So magigsuunan, muhangyo ko ninyo, mga kigalaan, padayon ta sa pagpabinaw next weekend. May tungkol sa Balang Espiritu. Ato pa siyang ila-ilahon. After all, siya ang Diyos nga gibit na sa atong kinabuhi karon nga andam kaayo motabang sa tanang sitwasyon kay nahigugma siya nimo og nako. Nibati siya nimo og nako. Yes. God showed this great love for us. Ang iyang pagbati pinaagi sa iyang pagpadala sa iyang buhi ug bugtong anak na si Kristo Jesus na nagpakamatay sa krus aron lang ang atong tanang mga sala gikan sa ulo nga to sa tiil mahugasan ta. Bisan ang atong future sins gipasaylo na. Dako nga sakripisyo nga ang bugtong anak sa Diyos lamang nga walay sala ang makabayad sa penalty sa atong pagkamakasasala. Why reliyon nga maka-replace, makapuli sa gibuhat sa Diyos? Why mga maayong buhat makabayad sa atong mga sala? And most of all, why tao nga makaingon, akong bayran ang akong mga sala pinaagi sa akong mga pamaagi. Kay nagaingon din ha sa 2 Peter 1:24-25, chapter 1 verse 24 to 25. For all flesh is like grass, and its glory like the flower of grass. The grass withers and the flower falls, but the word of the Lord remains forever. Kay tanang kunong mga tao sama sa balili o sama sa buwak sa balili mulaya ug ang buwak muhagbong, pero ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. So asa makamusalig sa imong kagalingon sa tao ning kalibutan na, sa imong bahandi, sa imong nakabuot, or mupili ka na kaning pulong sa Dios may imong himong tamdanan sa imong kinabuhi aron kibaw ka nga ang espiritu nga nigiya kanimo, espiritu to ba sa Dios o ang espiritu sa bakak na maong yawa. He's very active right now. Aktibo kay ang yawa. Aktibo sa dang Ginoo nga mopabag-o o mopalig-on kanimo kung imo siyang tugutan. Mao na nga moampo ta maisunan. Nagito nga mahan. What a glorious and a blessed day it is, Lord. Knowing what jud minimo pasandi. What minimo biyahe. Nga up to now, you are willing to work. Andam ka mo panglihok o mo trabaho dinhi alang ka na mo. Kaya nga mo Ginoong Diyos sa pagsugot lamang gyud. Musugot rami nga ikaw mo padagan sa mong kinabuhi. Musugot rami nga ikaw ang muhinlo sa mong kinabuhi. Musugot rami nga imo ming giyahan sa mong kinabuhi. Kay ikaw man ang nakakita sa karon unya o sa umaabot pa kami, Lord, dili. Ang among pagkahambugiro, mugira tangtangan na. Among tumang pagsalig sa mong kagalingon tangtangan na. Himuhaing taon nga musalig minimo sa kanunay. Upakita ami sa direksyon sa mong kinabuhi karon ngawa ka. Unsa na may agi? Di mo balhin nimo. Bukain taon ng mga mata. Sa kaning nagsigig reklamo apan asan mo salig nimo. O sa mga nagsigig salig kanimo o Ginoong Dios kay nakit-an nila kay nakasakay sila sa kanindot yun sa imong gugma.
Ayaw tuguti dunay muna og apil na ko ni anak. Ay tuguti nga doon mingon honong Ginoo kay ganang ko ako nasad mulakaw nasad ko. Ayaw tuguti o Dios. Labi na ni ining mubo na kaayo nga panahon. Mubalik na ka og hukman na nimo ang tanan ug labaw sa tanan. Ang among padulungan. Amahan, please protect your people. That we may be able to go through this life until the very end. With joy and confidence. Na naguban ka na mo. Nga di mo pasagdan. And as for those, mamusakay dili, muduol dili, mutuo dili. Ginoong Diyos sa mercy upon them. Nga may mataon ta sila. Ug sa mga wa pagyud Ginoong Diyos nga naminaw karon sa imong pulong. Have mercy. Kaluy ang ilang mga kalag nga nag-agunto sa kalisod karon. Bring them to the knowledge of your Son, Jesus Christ. And let them enjoy the love, the fullness of blessings that comes from you alone. Through Jesus Christ, your Son. Ginoong Diyos, wa dyan may kapanghambog bisag gamay. Kundi manghambog lang yun may mahitungod kanimo sa tanan nga imong gibuhat ini kanamo. And our prayer that Lord, you will use us to the end sa among kinabuhi. And use this sermon, Lord, and those sermons, pag mga sermon pa sa imong magatawan na tinuray nga naglakaw kanimo. Himayang imong kagalingon kay kami ni testify lang mi, ni testigo lang mi. Din sa tibok kalibutan that you are our God, the best God, the glorious God, the real God, and the God who can help us in this life and the life to come. In Jesus' mighty name we pray, O Lord, because honor and glory belongs to you alone. Utanan magaingon og Amen and Amen. Once again, I would like to give glory to God for the team that He has given me. But even before mo enta ini, they just reminded me musugod ta sa paghimo ug pag-remind ourselves sa tanan nga gibuhat sa Ginoo dinhi kanato. So mag-communion ta, magsunan. Unsa man ning communion, dili ni para mawagtang atong mga sala. Dili ni mayong buhat para nanatay punto sa langit. Dili na siya. Manabasahan ako sa 1 Corinto verse 11. Sa English ni pra kung si manohon niya. Ningon si Pablo chapter 11 verse 23. Nato sa 26. For I received from the Lord what I also passed on to you. The Lord Jesus, on the night He was betrayed, took bread, and when He had given thanks, He broke it and said, This is my body which is for you. Do this in remembrance of me. In the same way, after supper, He took the cup, saying, This cup is the new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me. For whenever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until He comes. So, ang communion are only for those nga naghinulso sa ilang mga sala. It's only for those nga nituo ni Kristo Jesus nga Diyos ug manluluwas ug wala nay lain. O nga naglakaw sumala sa iyang pulong. Dili sa iyang gahom, kundi dili sa gahom sa Espiritu Santo. Mao nga si Pablo, nagaingon dinhi nga ang ako nadawat sa Ginoo. Ako sang ipasa da kaninyo nga si Kristo Jesus sa dihang nanang gabi una luiban siya, nikuha siya sa pan ug napasalamat ug iya ning gipikas-pikas ug ningon ako ning lawas nga akong ihatag kaninyo, buhatan ni to remember me. It is not nga ato is crucified pagbalik sa Jesus Christ, dili ato lang siyang hinumduman sa sakripisyo nga iyang gibuhat sa Kalbaryo 2,000 years ago.
Nya the same way, humasa pa ni hapon, kuha siya sa tasa, ug ningon siya, kani nga tasa, mao ang bag-ong kasabutan sa akong dugo. Buhatan ninyo ni ang pag-inom niini. Again, sa unsang katuyuan, paghandom kaniya. Kay ningon siya, sa matag kaon ug inom ninyo, nining kupa, inyong giproklamar ang Ginoo ug ang iyang kamatayon hangtod sa iyang pag-abot. So magisunan, kung wa tay relasyon ni Jesus Christ, buhaton nato ang pag-ilakan niya karon. Sumudasig ko sa mga uban nga nagkapaminaw na ug ikaw nga giuhaw sa kamatuoran ug nangita sa Ginoo. Moingon ko kanimo, maron ang adlaw sa kimong kaluwasan. Dawata si Kristo Jesus nga dunay paghinusol ug nga buhata kini nga pag-ampo, dili kini ang formula nga mag-ikaw maluwas, kundi giyahan ta lang ikaw sa pag-ampo diha sa Ginoo. Kung buot ka nga ikaw makabaton og kaluwasan o mubuhat na ining communion. Balikon ko, wa na to gi-crucify pagbalik si Jesus Christ, wa na to siya gipadugo na sa dang iyang dugo, iyang lawas, aron maula ang dugo, because iya na ning gibuhat 2,000 years ago. Ang kaluwasan libre, o nga ato sa pagdawat o pagtuo ni ini. So kung buot ka nga mudawat sa libreng kaluwasan, aron ang imong ngalan masuwat diha sa libro, sa kung libro nga isuwat sa Ginoo, kung iya na ka, dawata si Kristo Jesus. Sunda kini nga pag-ampo, kung buot ka, mudawat higala. Langit nga amahan, mituwa ko, nga nahigugma ka kanako, kay gipadala mo ang imong bugtong anak nga si Kristo. O mituwa ko, nga siya Diyos gayud usad diha kanimo. Apan nahimo gyud siyang tinuod sad nga tawo, aron bayran ang among mga sala dito sa krus, sa Kalbaryo. Amahan, ito ako, ug akong giangkon ang akong pagkamakasasala. Pasayloahin taon ako, Diyos. Ug ganiya ako, nagbarog nga nangayo o pasaylo. Ug nangayo usab nga ang balang espiritu pasudlon mo sa akong kinabuhi, kay ako namang dawaton si Jesus Christ nga akong Diyos ug manluluwas kayo. Ginoong Jesus, aniya ako, ihalad nako ang akong kinabuhi diha kanimo. Gamita ako sa kamayaan sa imong ngalan. Amen. Let me pray for you, amahan. Kinsa man kani siya nga niduol ni dawat kanimo nga dunay paghinulsol, ayaw taong tuguti nga mawala ni siya, tagai siya sa pagtuo niyang gikinahanglan, labaw sa tanan ang imong balang espiritu nga imong gipromise sa tanan nga motuo nga magauban na gayud kaniya. Tagay siya kauhaw sa imong pulong para naagyod ang tinuod nga pagkanunay pagbasa ug tabangis siya sa pagampo ug nga sa tanan nga iyang nadungog karon kung kinahanglan niya i-review kini nga sermon, Lord, himua amahan nga iyang reviewon hang kay kinahanglan makailasya nga naa ka kaniya karon. And Father, thank you sa kaluwasan nga imong gihatag kaniya. Gamita siya sa kamayan sa imong ngalan. Amo siya usab mo testigo nga ang Diyos nga iyang gidawat di makita apan buhi nga Diyos. Amen. So niya kita karon to remember sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa Kalbaryo. Let's just worship and praise God sa tanan nga iyang gibuhat, sa iyang pagkasiya una sa tanan o sa iyang gibuhat. Kaya di niya mabuhat ni kung dili siya Diyos. Mga Ginoong Diyos, salamat kay amahan. Thank you for loving us. Thank you for all the graces and the mercies you have shown to us, you have given us. Thank you for your faithfulness. Thank you, O God, that you are holy and yet you look upon us with mercy. Nga imo dyan may lukat, gipalit, gikuha, gikan sa kalapukan, nahimo maming imo karon amahan. O sa among paghandom sa gibuhat sa imong anak nga si Jesucristo, Lord, we are so grateful. Mapasalamaton kay mi nga niya kami among handumon ang iyang sakripisyo sa krus. Di na mo bugal-bugalan, di na mo ibaligya, di na mo kalimtan, di mi magluod-luod kung kami imong badlungon sa gani Ginoo. Kay bahalang doon ka man, perfect ka man. Balaan ka man.
Mao Ginoong Dios, salamat. Dalaygon ka sa walay katapusan. Imo ang tanang dugog himaya. Salamat jud kayo sa imong pagpunit kanamo. Among handumon kanunay kini ug among i-treasure ang kaluwasan nga imong gihatag. In Jesus' mighty name, Father. Amen and amen. Atong i-partake ang mga elemento. Pagpaka na itong Ginoo. Salamat, Lord. Give thanks to the Lord. Salamat, Mahal. Salamat kayo, Ginoo. There's nothing, Lord, that you cannot do for us. And we find so helpless not to be able, oh Lord, to express more. But you know our hearts. How much we love you and how grateful we are. Nga imo ming gipaila, ug imo ming gi-adapt, imo ming gipunit. Imo ming gihimong anak. Lord, bless the people nga naminaw karon and continue to strengthen them and draw, Lord, those who have not given their lives yet to you. Draw them closer to you. Salamat, salamat, Amahan. Please share and like this page. There are many people who need to know about God. Your families, your friends, kung ilang kinabuhi, samo kaayo, they need to hear it's God that's missing there. Muratag ganana rata. There's nothing atong naangklahan. So please do. And if you need more prayers, you need more pagsabot or Bible study, please message sa among FB page. Door of Hope Cebu. Okay? So God bless you. Salamat kaayo. Salamat sa Diyos. Amen.